Mga original og tinud-anay nga Cebuano dishes maura gyud ang gusto ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga iserbe sa mga restaurants ug mga hotels atol sa mahitabo nga suroy-suroy Sugbo tours nga magsugod na karong sunod semana. Mao kini ang gihangyo ni Gobernador Gwen Garcia sa mga tag-iya sa mga restaurants ug food and beverage establishments nga moapil pag-entertain sa mga bisita sa umaabot nga suroy-suroy Sugbo tours. Gitagbo ni Garcia ang mga tag-iya sa maong mga establishmento kaniadtong Lunes didto sa Kapitulyo aron usab pahimangnuan sila nga pagpapahon jud og maayo ang ilang mga restaurants aron balik-balikan sila sa ilang mga customer. Matud ni Garcia, usa-usab kini kapamaagi aron mas mailhan ang mga pagkaong dunay tatak Sugboanon, ilabi na alang sa mga turista nga gikan sa Luzon ug ubang parte sa nasud. Ang ako unta hangyo nga we showcase the best of Cebu. Ha? Ato gyud ipasigarbo ang pagkasubuanon. Gawas sa Filipino o Cebuano food, mihangyo sab si Garcia nga i-display ang mga produkto nga gihimo din hilang sa Sugbo, sama sa mga pagkaon, mga handicrafts, mga pasalubong o gift items ug uban pa. Sama pananglitan sa hablon sa Argao, mga bags o banig nga gihimo gikan sa Badyan ug mga turmeric powders ug salabat nga gihimo sa lungsod sa Alegria. Ang Sugbo karon gibaligya na isip health and wellness destination. Hinungdan nga gusto gayud ni Garcia nga moserbi ang mga restaurant owners ug mga organic food and drinks sama sa calamansi and turmeric juice isip welcome drink sa mga bisita. Ang Sugbo na ilhan na usab nga nag-promote nga hingusgan ang immune system sa katawhan aron malikayan ang bisan unsa pang sakit-sakit dili lang ang COVID-19. Nakalatid usab sa executive order ni Garcia nga magmontar og air purifiers sa matag establishmento, mga resorts ug restaurants ug ang mga serbidor kinahanglan magsulob og face mask, face shield ug personal air purifier isip pagpatuman sa health protocols. Ang SSS tour mahitabo gikan sa Lunes hangtod Huwebes. Tumong ni ini nga makabaton og mga customer ang mga hotels ug resorts atol ni ining mga adlaw. Kay nahibaw-an ni Garcia nga sa weekends lang mapuno ang hotels ug resorts. Magsugod ang suroy-suroy Sugbo tours karong Marso 29 hangtod Abril 1 alang sa unang hugna ni ini. Ipadayon gihapon kini sa Kapitulyo hangtod sa umaabot nga 6 ka buwan. We are excited. Kay mura siya kanang kuan kod gateway nga mobalik na tas normal, and of course it's time for us nga mubangon na gikan sa pandemic. We are also excited nga i-boost ang balik ang ato ang tourism sa Cebu. That way ma-encourage ang mga tourists nga Cebu is a safe place. Daghang lamian nga foods, nindot nga resorts, and buutan nga mga tao. Excited sab ang mga mayor sa mga kalungsuran. Gani matod ni Cordova Mayor Tiche Sitoitcho, ilagayod pangandaman ang maong kalihukan o ang pag-abot sa mga bisita dinhi sa Sugbo. I'm very proud of Cebu province and very thankful and grateful to Governor Gwen because this will really resuscitate the economy of Cebu province especially. We're very excited. The mayors are very excited and we will be fully supporting this one. Alang sa mga turista nga gustong mobisita sa mga sikat nga tourist destination sa probinsya sa Sugbo, log on and book your tour sa Provincial Tourism Online Portal sa discover.cebu.gov.ph. Abli usab ang SSS tour sa mga local tourist ug dunay special rate o package alang kaninyong mga Sugboanon. So, book now! John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.